Welcome to my channel. Bisaya Kamunggay, ang inyong host DQG Daniel Kindawgodin. Extended ang stay-at-home order ni Governor Tim Walz sa State of Minnesota sa US. Imbes kay matapos na unta ang stay-at-home order sa April 10, pero extended hangtod sa May 4, Mayo 4. Perting mingawa na ron ang Minneapolis-St. Paul Airport, MSP, diri sa City of Bloomington. Ipakita na ko ninyo ang airport sa Minneapolis-St. Paul, MSP, diri sa City of Bloomington. Human ini. Tanaw ng mga ang dalan, ako ra usa. Uni ang Delta Airlines, mga amigo, mga amiga, ilahan itong panan sa Delta Airlines. Traffic ni diri, unya samo kayo, nya gibantayan gini sa kapulisan diri, kay maghuot lagi ang mga sakinan sa departure area lang niya, departure area lang ni, sa Minneapolis-St. Paul Airport, MSP. Tanawa ragot, kung doon na ba'y mga sakyan, doon na ba'y mga tao, local ra nga mga flights, ang imong sinati dire, why international flights, so ingani ni Rod, mingaw pastira na, pilar man sa sakyanan mo nakita, duha ra sa Kutubangan, ikatulo ko, yata dire sa Terminal 1, Lindbergh, Terminal 1, dire sa Minneapolis, pati mingawa pati mingawa yun, muna mo makita dire. Okay mo ituyok ang kamera, ipakita na ko ninyo ang sulod nga bahin o niyang tataod. Ako ipakita ninyo, mutuyok-tuyok ta dire. So mao ni ang Terminal 1. Kini ako ipakita ninyo, human naman ko pakita sa departure area, aron sa ko mopakita ninyo sa arrival area. Why mga international flights, mga local flights lang andia. So perting trafika ni, perting bisiha unta ni, perting naghanang sakyanan unta ni panahon na, kung normal pa ning lugara. Minyata sa Minneapolis-St. Paul Airport, MSP. Minneapolis-St. Paul Airport dito sa City of Bloomington. Pero tanawa good, local local nga travelers lang ni sila. 1, 2, 3. Pilar man siya kabuok taon. Perti ra bang gamaya aning naaderon dire, okay? So perting gamaya ra, mayapra nimo nya na nagmask po ni sila, na nagmaskara. So mingaw kaayo ang perting trapika, perting na untang pulis magbantay ani kay ilang monitor ang traffic situation dire. Kung normal pa unta ni nga panahon, pero karon panahon na waoy, perting mingawa ngit-ngit kayo. Mingaw pastirana. Una nga og sakay karog sa eroplano, pilar ka buka-buok pasahero pero local ra. Maingon siguro ning imong mura-mura nig imong gipakyaw noon ang eroplano imong sakyan kay ikaw ra pilar mo kabuok or ikaw ra baka usa. Pero sige gyapon biyahe ang mga eroplano. Kay local lang, local, meaning domestic flights, okay? So mo ni ang nahitabo diri sa MSP, Minneapolis-St. Paul Airport sa Minnesota State. Karong mga panahon na mga higala di ato diri sa arrival area sa Delta Airlines, Delta Airlines ng area diri. Kini lugar ug normal pata ni siya, wa pata ning makalilisang mananakod ug makamatay nga sakit. Dili ato iskutan sa ngalan. Perting trapika ni lugar, daghan tayong pulis kay magbantay diri. Traffic kay diri, huot kayo, saba kayo. Pero karon mingaw pastira na. Wa kay nakita sa sulod nga nagtikaw-tikaw. Ang sunod ako ipakita ninyo nga video karong taon ang area sa 6th floor nga makita ninyo ang Minnesota-St. Paul MSP Airport sitting area. Ipakita sa ko ninyo ang check-in counter. Ipakita sa ko ninyo ang X-ray area diri sa airport. Ipakita sa ko ninyo ang F concourse, ang E concourse, ang C concourse. Shout out din sa itong mga higala diha, ng mga taga State of Minnesota. Ilan ba mga asawa ni mga frontliners. Shout out to Ray Dagakdak Saulga, RDS alias Bangik.
nga naa sa Chaska, Minnesota, yung asawang si Ian, nurse na ba ni? Shout out sad sa pamilyang Pardillo, ni Wilfredo Pardillo, yung asawa sad, nurse po ni, si Doreen. Diya sa Columbia Heights. Shout out to Jude o Rosalyn Escanio, to Manolit Garcia o ni Maureen Garcia. Okay? Shout out sa diha ni Kisong Paninguban. Shout out sa diha sa tanan itong mga higala, sila si Dinster o si Rowena Abelia. Shout out sa diha ni Kisong Paninguban. James og Mina Acosta. Shout out sa ni Alan og ni Linlin Badayos. Shout out sa diha ni Robert og Candice Tirando Goodin. Okay? Shout out sa diha, pare ka na niya itong mga higala, mga frontliners lang mga asawa. Si Ray og Iris Bindigo. Okay? O niya Maricel Sivelia Tropezado ni NNDS. O guban pang mga nurses, daghan siya. Daghan kay mga nurses dire sa Minnesota State nga malipat na tapahingan. Alan o Christine Laborti.
Hey, you dropped something.